In ano kulim lasot na bar Haimit, ila biad ha Haimit. kay wala kita mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertob natong tanan. Kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Brother Gedeon Silva, kauban sa tong brother Roy Siliste, o sa akong mahal ng anak, Chid Kinuri Silva. Makiguba na no usap ka ninyo nining usakatak na nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews ang kaluwasan ila sa mga hodyo. Programa nga atod ka nato sa Philippine Missionic Nitsarim Judaisim Community. O ginaot nga manakamos mga maayong panglawasog sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim. Ning takna sa kabuntagon din sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo. E kini may soon. O ginaot dugang mga pahibalo, ang atong siyabat, palimbahon, kada dumi, kada sabado mangigsoon sa alas 9 e sabuntag, to, sa buntag ngadto sa pagsalop gayon sa adlaw sa kahaponon o ang atong buluhaton ana ninyo makaplagan sa Dongguan Perelos Karkar City na ta sa boundary mga sa San Fernando Sibo o sa Karkar City na astungod tungod anang arko na ay welcome to Karkardia, dia na adya sa ubos og jutay sa kanipaan na adya ang atong simbahan nga pobre. O, ang uh, atong simba, mga kada Sabado, gina siya nuby 9, nga to sa uh, pagsalop sa adlaw sa kahaponon. Kining atong programa, pwede sa niyong sobrios pagtanaw sa YouTube, mga igsoon, sa ah, uh, I-type lang ninyo ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Inyo na makita diya sa YouTube. Pwede saan mong mukontak ka na mo ang among cellphone number 0916-711-4624. O ang akong dugang uh, pahibalo, may igsoon uh, ang atong pista, mga iksoon, sa Sokot o Pace of Trumpet pwede ay murag ugma na sa pagkapit sa 30 mga igsoon no pit 30 sa bulan sa Oktobre o oh sa aning September mga igsoon ang atong pista onya pista trompeta na onya pagka pitsa sa ok, otso noybe pit sa sa Oktobre aning bulan na Oktobre ng musunod Yom kipor, mga igsoon ang atong sa ulugon Onya karong Oktobre 14, ngadto sa 21, atong sa ulugon ang pista sa balong-balong. Sa Hebrew, gitawag og sokot or pista sa mga tabernakulo. Mga egsoon, Oktobre 14, og mo kabat na siya sa kasimana, og matapos na ngadto sa sa 21, ikawalo nga adlaw sa bulan sa Oktobre 2019. Og dalaygon kayo ang adunay o ginaot nga di mo malimot sa pagtambong sa atong mga pista mangisuon 29 sa gabi magsugod ang atong face of trumpet o niya, ang atong balaang panagkatigom September 30 mangisuon sa pista sa trumpeta dalaygon kayo ang adunay o di kita maglangan muanhi kita sa pagpamati sa pulong sa Elohim o giawhag ko kamo sa pag-ampo. Bishay madunay isyo hamo siya kshita dunay siyam dal si Fatay. Sa gihapon ikaw magagiya sa kong dila sa pagsulti sa imong pulong sa kamaturan. Kaya wala ko'y mahimo sa kong kawalingon kung wala ikaw. Akong gisalig o gitugyan kanimong tanan. Sa ngalan mo adunay isyo Amen. O atong buksan ang atong balaang kasulatan mga egsoon. Atong hisgutan ang gisulti ang mensahe sa Genesis Kapitulo 5. Ha? atong hisgutan ang mensahe sa Genesis Kapitulo 5 may soon. Ang misaya sa Genesis Kapitulo 5. Pero, di nilang nato ni Basahon kay mga ngalan raman ni sa tao ang gisgutan dire may igsuon dire sa Genesis kapitulo 5 mga ngalan ra man eh, ni paghatag og mga kaliwat ang mga kaliwat ni Adam Adam mga igsuon unya si Adam nanganak kang Seth ha ako na lang i eh, shortcut ha si Adam nanganak kang Seth unya si Seth nanganak kang Enos unya si Enos nanganak kang Kinan Onya si Kenan ng anak Mahalalel or Mahalalel. Onya si Mahalale, ah, Mahalalel ng anak kang Yered. Onya kang si Yered ng anak Hanok nga naila na Inok. Onya si Yanok Hanok ng anak kang Mitosilak. Onya humani Mitosilak si Mitosilak ng anak kang Limik. Onya si Limik nanganak kang Noah. Unsa man ang mensahe ni ining Genesis chapter 5, kapitulo 5. Ang mga ngalan sa mga tao diri mga igsuon, maoy akong ipasabot kaninyo nga ang mga ngalan nga gihatag diri sa Genesis 5 nagtumbok kang Yeshua Misaya. Naghatag og mensahe mahitungod kang Yeshua Misaya. Nganuan, ang unang ngalan nga gihatag sa Genesis mo ang ngalan nga Adam kining sa kapitulo 5 mga kaliwatan ni Adam. Ang Adam o sa ka Hebreo nga ngalan. Gamito na to ang mga Hebreo nga ngalan kay ang Hebreo nga ngalan adunay mga kahulugan dili sa mas ngalan nato nga gikutlo lang nato sa mga almanaki o unsa diya or sa mga suun-suun lang sa mga artista. Kini, mga igsuo nga ngalan mga ngalan nga gihan ay dire dunay mga kahulugan nga nagtumbok sa misaya una ang ngalan nga adam meaning aman tao usa ka tao ang meaning sa adam usa ka tao unya nanganak si adam kang set ato na wala na dire sa saysay -say, si kain kay wala man di man kag ang di man di kay ang gisaysay dire katuramang kanagang gigbasihan lang ito sa mga kaliwatan o oh, gibasihan lang sa kaliwatan hangtod sa mga balaang tawa katong ang gisgotan god ang ginistalan dinis biblia nga kaliwat ni adam katong mga balaang tawo lang so si kain wala maapil kay wicked man to so wa ta sa kaliwatan ni kain o niya wala sad si abel na kay namatay man si abel so si adam nananakang set nga liwat kaayo gyud niya ang meaning sa shit Sheth man na siya sa Hebrew, mga egsoon, meaning sa shit is substituted. Ha? Gipulihan. Ha? Gipulihan. So, nigawas Adam and shit, meaning ana, o sa kataw, gipulihan. O ang sunod na anak ni shit, mao si Enos. Meaning sa Enos, o sa Hebreo nga ngalan, nga man lang yapon ang meaning, man. Enos. Human race incurable, very sick human race. Mao na ang meaning sa inos. Man, human race, incurable, very sick human race. Tao, rasa sa tao, walay kaayuhan nga sakit. Walay kaayuhan nagmasakiton kaayo, masakiton kaayo ang kaliwatan sa tao very sick human race. Mana incurable, very sick human race. Walay kaayuhan nga sakit, masakiton kaayo nga mga kaliwatan sa tao. Maunay meaning sa inos. Sa ato pa, si Yeshua, kung atong basahon ang Isaiah 53, ang gikan pa lang Adam, set og inos, naghisgot na ni kang Yeshua Messiah. Muna ang mensahe sa message sa Genesis 5 sa ilalang mga ngalan. Mabito na nga, nag-challenge mi kaninyo sa una nga, magtuon ta sa Hebreo. Balik ta sa Hebreo. kay diya sa Hebreo, diya na to masabtan ang daghan kayong mga kahulugan sa mga, sa mga pulong. Ilabi na sa mga ngalan sa mga tao. Nga, makita na sa Isaiah 53, 5, nga si Yeshua ang nagpuli sa walay kaayuhan nga tao. Ang bot masabot na Adam set inos sa ato pa. usa ka katao gipulihan. Ha? Gipulihan. usa sa, tao, gipulihan sa tao nga wala na kaayuhan ang sakit. Ha? Masakiton kaayo nga wala'y kaayuhan nga mga kaliwatan sa tao. O, mauni si Yeshua Misaya. Atong basahon ang Isaiah 53. 5. Oh, oh 535. Apan siya gisamaran tungod sa atong kalapasan. Mm. Siya na bunog tungod sa atong pagkadautan Oh. Ang kastito sa atong kalinaw anaa kaniya. Mm. o pinaagi sa iyang mga labod kita nangaayo. Amen. Barok Hashem. Sa pa siya ang gisgotan sa Adam si Shetan Inos. Si Yeshua ang gisgotan usa ka tao gipulihan sa usa ka tao nga sa usa ka rasa nga masakiton kaayo nga wala na kayuhan nga mga tao. Si Yeshua ang nagpuli sa walay kayuhan nga tao. Matod pa sa Isaiah 53. Siya ang gisakit alang kanato. Siya ang nagantos alang kanato. Siya ang gipuli mga igsuon. Ang nangapangos siya Gipasan niya ang atong mga kasalanan. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapango siya tungod sa atong mga pagkadaotan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas ka na to. O pinaagi siya mga labod na nga ayo kita. Hinumdumi nga sa panahon pa ni Inos, ang mining anak, very sick na, masakit to na nga human race, masakit to na nga kaliwatan sa mga tao. Ha? ang kahintang pero gipulihan ha mipuli si Adonai Yeshua ikat upat nga ngalan mao ang tinan ato sang basawan 2 Corinto 5:21 wala sala si Misaya oh. Apag siya sa Elohim amen aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabatong sa pagkamatarong sa Elohim amen walay sala ang Adonai Yeshua Apan gipakasala siya aron kita mapasaylo aron kita maayo mga igsuon ha ah, 2 5:21 siya inyong kimanan walay sala ang misaya apang gipaambit siya sa Elohim sa atong mga sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Elohim kay siya lagi ang gitawag mipuli ah, siya ang mipuli sa atong mga kasal anan siya ang mipole sa atong iya tanggi ayo bisan incurable na ang atong pagkamasagiton. pero tanggi ayo mga igsuod onya ono pedro 2 24 kinsa sa iyang kaugalingon mipasan sa atong mga sala mm. Iha sa iyang kaugalingong lawas mm. Iha sa kahoy aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala. Oh. Mabuhi gayon ngadto sa pagkamatarong. Amen. Pinaagi sa kangkinsang mga samad kamo na nga ayo. Pinaagi sa iya mga samad. Pinaagi sa iya mga labod kamo na nga ayo. Mao na ang gisulti ni Apostol Pablo mga igsuon. o oh, Apostol ah. Pedro Kefa mga igsuon mahitungod ni Adonai Yeshua. Iyang gikutlo ang Isaiah 53 versikulo 5. dikotlo ni Apostol kefa Nga pinaagi sa mga labod ni Yeshua Messiah, kita na nga ayo. Muna nga, usa ka tao, rasa sa tao, walay kaayuhan. Ha? Masakiton kaayo ang kaliwatan sa tao apan gipulihan ni Adonai Yeshua. Ang atong pagkamasakiton, iyatang giayo. Muna ang Adam, Shet, o Inos. Ang sunod nga ngalan nga ni Gawas, mao ang ngalan nga kinan. Kinan. Ang kinan posising. Meaning posising. To erect. Sa ato pa, pagpanag-iya, aron sa pagpatindog. na ang meaning sa kinan. Posising. To erect. Sa ato pa, pagpanag-iya, aron sa pagpatindog. Ang sunod nga ngalan nga ni Gawas, sunod ni kinan mao si Mahalal El ang meaning mahalal el praise of God or shining light. Pagpadayag o pagdaig sa Elohim, nagdanag na kahayag, shining light. Pagbaton sa pagdaig sa Elohim, o aron sa pagpatindog sa nagdanag na kahayag. Ha? unsa sa may bot pa sa bot? Proverbio 6.23 Ang tura gitawag na kahayag. Ang kasubuan mao ang suga, Amen. ang mga pagtulong-an mao ang kahayag, mm. o ang pagbadlong mao'y magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi. Amen. Ang pagbadlong mao'y magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi. Muna nga, makadungog mo sa among pagbadlong, ay mong kagool. Kay mo onay nagtudlo ninyo unsaon on pagkinabuhi pagkinabuhi. Kay kung dili ka badlungon, di ka mahibalo, unsaon pag kinabuhi. Bosa, ikalipay. Mga pastor, mga kaigsunan, ikalipay ang mga pagbadlong. Kay maunay, nagtudlo kanimo unsaon sa, on sa pagkinabuhi. Onsa Unsa daw ang giingon ka ganina, ang tora, gitawag nga kahayag. Mga igsoon, ha? gitawag ng kahayag ang iyang mga balaod, ang iyang mga sugo. Hmm. 23. Asa ba to? Nera. Kahayag ang balaod o ang mga gitudlo nini. O ang pagbadlong makatudlo kanimo unsaon sa pagkinabuhi. So kahayag ang balaod, ang tura gitawag na kahayag. Sa Juan 8, 12, si Yeshua gitawag mausad ang kahayag. Punya si Adonay ni Yeshua misulti pag-usap ng ato kanila mm. ayon Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Siya nga nagasunod kan ako dili magalakaw dili magalakaw diha sa kangitngit. Amen. Apan makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Oh, mi ang si Adonai Yeshua, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Oh, yan ang giangkon kinsa payod ang mabasa nato sa Biblia nga ah, kahayag sa kalibutan Isaias 49 ono ngadto sa Pamati kanako o oh, kapuluan mm. o oh, kamong mga katauhan oh. sa layo mm. Itawag ako sa Adonai dito pa sa taguangkan sa akong inahan. Gikan oh. sa tiyan sa akong inahan, mm. Pili na akong niya. Amen. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait na espada. Amen. Ipanalikdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Mm. Gihimo ako niya nga sama sa usa ka taninis nga udyong nga mahimong gamiton bisan unsang higayon na diha sa iyang sudlanag panak mm. o giingnan ako niya Israel sulugoon ko to ikaw kao. o pasidunggan ako tungod kanimo amen apan ningon ako kawang lamang ang akong kahago ah. gigamit ko ang akong kusog Sob. sa wala lamay hinungdan mm apan ang adunay ang muhatag kanako og hustisya o muganti kanako amen sa wala pa gani ako matawo mm. pili na ako sa adunay oo oh. gihimo niya akong iyang alagad mm. aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa si Israel mm. Gipasidunggan ako niya o gihatagag gahog. Amen. Naingon ang adunay kanako mm. May mas pang buluhaton na akong ipabuhat kanino. Mm. Aron pagpabangon sa mga banay ni Israel mm. o sa pagpahiuli sa nahibilin niyang katawhan. Mm. Himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran. Aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Amen. City. Mao kini ang giingon sa adunay ang manunubos o balaang iluhim sa Israel. Gato kaniya nga gitamay pag-ayos sa kanasuran o giulipon sa mga hari. Hindi e kakita sa mga hari kanimo manindog sila o muyokbo ingon man ang mga prinsipe aron sa pagpasidungog kanimo. Mm. Mahitabo kini kay ang Adonai, ang balaang Elohim sa si Israel. Mao may oh. nagpili kanimo og mutuman siya sa iyang saad. Amen. Barok Hashim. Hashim. Mao ni ang gipangisgotan. Mao ni ang mga meaning sa Mahalal El. Praise of God, shining light, pagpagdaig -pag sa Elohim, nagdanag na kahayag ang nagdanag nga kahayag nga gisgutan dire mo na mensahe sa Genesis chapter 5 ha nga atong ipasabot, nga kanang mga ngala nila do mga kahulugan do na nay buti pasabot nagdanag nga kahayag walay lain mao ang tura nagdanag nga kahayag mao si Adonai Yeshua o niya ang Israel nagdanag sad nga kahayag sumala sa Isaiah 49 Ono, ngadto sa city kung sa ng Israel, sila kuno ang kahayag de ay sa kalibutan. Mo na ah, naa, nga, mutalikod ka sa Israel. Dili mo tagdo ng Israel. Wala ka. Mawala ka. Kaya ang instrumento, kay ang Israel, mao ang instrumento, mag Instrumento ang Israel sa pagdala sa kahayag ng sa kalibutan. Dili ang mga Amerikano. Dili ang mga Amerikano mo instrumento sa pagdala kahayag sa kalibutan. Nga matod pa sa among uh, nadunggan nga expose or history history ba expose sa mga unsa to'y nadungog ni Mr. nga ang nagpakailap di ay dire sa Pilipinas mga igsuon nga nanong daghan ang mga sikta lain-laing sikta nga mauraman untang doktrina mao ang CIA sa Amerika. ang tumong og toyo, aron paglibog sa mga tao ah to confuse the people. Nga man, imong e makita, tinuog gina, na, nga mutuog ko nga, buhat na ginis mga Amerikano, mga egsoon, ang paglibog sa mga tao. CIA, ang nagsugo, nga mo lain-lain, ang sikta din kalibutan. E Mahibulong ka, nganong nung ang baptis, pariho doktrina, pero perteng daghanas baptis, lain-lain lang. Ha? para to confuse na siya sa mga tao. Magsigid claim kamaturan. Bible Baptist, sila'y kamaturan. Fundamental Baptist, sila'y kamaturan. Ang konsad. Ana Baptist, mo ang konsad sila'y kamaturan. unsa sa oh, Southern Baptist, Calvary Baptist, Missionary Baptist, Perting Daghanas Baptist, Diris Pilipinas, mga egson, unya wak magkahiusa, unya nagsigid claim na sila ang kamaturan. Ang sa'yo, ituyo, paglibog sa buhat na CIA. CIA. O karon Pentecostal, anitas Pentecostal. Ang una, Assemblies of God. Gikan sa Assemblies of God, Trinitarian Pentecostal, nagkalat-kalat, daghan na kayo, mga Trinitarian Pentecostal. Nanay Pro Square, Ang Corby, Feta Bernacol, on sa padya, mga uh, Pentecostal, Church of God. Daghan na kayo, mga Trinitarian Pentecostal na, plus ni Apay Pin, Juanes Pentecostal nga pertes ang daghana gikan sa United Pentecostal Church PME EIM Jesus Miracle Crusade unsa pa gyud ah uh, ha huh? To, to God be the glory perteng daghana ng mga Juanes Pentecostal sad nga nag sa Pilipinas unya nagsigangkon nga sila ang kamaturan unsay tuyo ana paglibog sa mga tao. Kinsay nagmugna de anak mga ison, ang CIA sa Amerika. Pero huwag kalibutan ang mga Pinoy, huwag kalibutan ang mga pastor, nga mangugat o gwali, paglaban sa ilang tinuan, paglaban sa ilang reliyon, sila kabalo, nga ang otok ni Anang Kalibog, otok sa ilang pagbahin-bahin, mao ang Amerika. Ha? Munang wala ipanag na ang Amerika, mao'y magdalas kahayag ang gitagna o ang gisaad sa Adonai, ang magdalag kahayag sa kalibutan, mao ang Israel. Munang adto ka maminaw sa pagtulunan sa Israel. Amen. Balita Amen. sa reliyon sa Israel. unsang reliyon sa Israel, ang pagsunod sa tura. Ang pagbalik sa tura, pagsunod sa napulo kasugo. Amen. Kay kung adto ka mubarog sa mga Pentecostal na pagtugikan ranas Amerika, Baptist nga pagtuo gay kadranas Amerika Katoliko nga pagto, gay kan rana sa Roma. Protestante nga pagto, gay kan sa Amerika. Tuyo ang tuyo, para maglibog ang Amen. mga tao. Mga egsoon. Kay ang gitagna sa Biblia nga magdalag kahayag, dere na kita masitol, dere na magkahiusa, dere ta magka, magmalinaon, dere sa pagbalik sa Torah. Ngano man, mo ni pagtulunan nga gidala sa Israel. Pamati kanako o kapuluan. Kinsa ning kapuluan? Pilipinas. Archipelago. Oh, Archipelago. O sana ning Pilipinas mga igsuon. Moabot man gining atong mga kasaysayan ba na naman tayo mga bag-o pong nga diskobrehan nga kining Pilipinas mga Hebreo di ay ning mga tao ang namuyo diri sa unang panahon. Ang unang mga tao diri sa karaan mga Hebreo. Bosa, pamati ka mo ka, o kapuluan. O patalinghog ka mong katauhan, nga atoas sa layo. O, sato pa, kitay panawaganan eh. Kininga mensahe, 49b, mga Pilipino. Mga atoas layo, kita may kitawag layong silangan. Onyaging, ya, Gipili ako sa Yudhivavhe, dito pa sa tiyan sa akong inahan. Muna ang Israel ito pastiya ni Rebeka si Jacob duha sila kaluha sila dito stiya ni Rebeka si Isao o si Jacob unya si Rebeka naglibog sa iyang gibate kay nagsigigbugno ang duha kabata sa iyang tiyan motong nagampo siya sa Adunay Adunay unsa maning akong gisabak ingo e nga Adunay duha ka nasod ang naa sa imong taguangan ang magulang magalagad sa manghod o, gitagna na daan sa dunay nga ang magulang magalagad sa manghod o ang manghod mahimong mo'y agalon. Sa ato pa, sa kaluwasan na siya, sa espiritwal na siya, maugyoy maguna ang manghod mangigsoon. mo gingon niya, sa taguang, taguang kan pas akong inahan, gipili na ako daan. Gihatagan ako niya ako ngalan. matud pa. Gihimo niya ang akong dila sama so sa kahait ng espada. Hmm. Hait ng akong dila, matod pa ako dire. Matod pa ni Israel. Pang panalipdan ako niya, diha sa landong sa iyang kamot. Gehimo ako niya, nga usa ka talinis nga odyong. O gihatagan, og gitaguan ako niya, diha sa iyang sudlanang pana pana. ni ang kahimtang ni Israel. O giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw o pasidunggan ako tungod kanimo. Ng tanawar, ang tanawara, ang adunay nagingon ang Israel sulugoon niya. Iyang giangkon ang kon, Israel sa niya. Dili ang Amerika, dili ang mga pastor ng mga Pentecostal. Israel mo yang sulugoon og pasidunggan ako tungod kanimo diha regede ay mapasidungan ng Elohim tungod sa si Israel ha sa mga pagdaig sa mga Amerikano pagdaig sa mga Pentecostal di man mapasidungan ang Elohim na pero ang Israel mo'y makapasidungog sa Elohim. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanakog hostisya o ang mugante kanako. Ingon sa singko, sa wala pagani ako matao, gipili na ako sa Yudhivabhi, matod pa ni Israel aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katauhan sa Israel. O na eh, nagkatibulaag nga katauhan ni Pilipinas kay ato maginang nebaluan nga ang 10 tribes sa Israel nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Di lang gani kay ang 10 tribes ran bisan ang duha ka tribo, ang tribo ni Juda, Benjamites ang Judah, ang Kingdom of Juda nagkatibulaag yapon sa tibuok kalibutan mangigsuon kay nawala man yun ang ilang nasod mga igsuon at 2 70 amen ede 70 ede sa diyang gi ransak ang Jerusalem giguba ang templo gipamatay ang mga kaparian ang tanang hudyo dito sa Israel nagkatibulaag sad sa tibuok kalibutan ang naguna ang katibulaag ang 10 tribes panahon pa lang mga igsuon nila ni sa mga hari, panahon pa lang ni Daniel, panahon, panahon pa nilang Jeremias, nagkatibulaag na ang ten tribes sa Tibo Kalibutan. Muna ang ni-abot ang Napolo Katribo, sumala pa sa history, ang Napolo Katribo ni adyod punta sa Pilipinas. O niya, napunta sila diri sa Pilipinas, dala-dala ang ilang mga anting-anting, dala-dala ang ilang mga Dios Dios, kaya ipatlaag sila tungod sa ilang paglapas sa Torah. Ha? Napatlaag sila tungo silang pagsimbag Dios Dios mo nang pag-abot nila diri sa dala ang ilang Dios Dios dili ang tura ang ilang dala dili ka ng nang dala sa mga Israelita pag-abot diri kun dili ang ilang Dios Dios mo nag nagingon diri ang Biblia sa wala pagani ako matao gipili na ako sa iyo babe aron pagtigom sa nagkatibulaag na katawan sa Israel sa to pa kitay kita kitay misyonan sa Israel Oh, gipasidunggan ako niya o gihatagag Anina ta sa size, miingon ang Univob kanako, Ma, may masdako dako pang buluhaton na akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay sa Israel o sa pagpahiuli sa nasalin niya o himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran. Tanawa ramang ito ang Israel himuon niyang kahayag sa kanasuran apan kini nga mensahe kini ang katumanan mao si Adonai Yeshua Amen. si Adonai Yeshua mao ang katumanan ni ini nga panagna kay Israelita man sadya, og siya magdala sa kahayag sa tibuok kalibutan mga ekson siya ang kahayag sa kanasuran si Adonai Yeshua Hamoshak ang iyang ebanghelyo ang iyang pagtulunan mao'y kahayag sa tanang kanasuran aron ang akong kaluwasan modan ah, sa kinasuokan sa kalibutan oh misalas ang suok sa kalibutan modangat yod ang kaluwasan maokini ang giingon sa YouTube ang manunobos o ok ang balaan sa Israel ngadto kaniya nga gitamay pag-ayo sa kanasuran nga kinsa gitamay pag-ayo ang Israel magigsoon o giolipon sa mga hari kinsa giulipon sa mga hari ang Israel gidaog-daog na nga patlaag na tuman ang tagna sa Deuteronomio nga kung musopag sila sa balaod, daog sila, uliponon sila, motoy na hitabo sa mga hudyo nga napatlaag dito sa Afrika kana mga negros, mga negro nga mga tao, mga egsoon. Moto sila ang mga Israelita sa unang panahon nga nibiya sa Torah nga natuman ang tunglo sa Deuteronomio nga sila gidaugdaog, gibaligya, giulipon, mga egsoon. Tapan salamat sa adunay nga ni na ang tunglo nila nga karon ang taga Africa nakabarog nagbalik mga igsoon kay niupas na ang tunglo sa adunay kay sila ni balik na sugsugod sa tura. Inig kakita sa mga hari kanimo matod pa. Mag sila og muyokbo. Ingon man ang ilang mga prinsipe aron sa pagpasidungog kanimo kanimo mahitabo kini kay ang adunay ang Yudivavi ang balaan sa Israel mao may nagpili kanimo og matuman og mutuman sa iyang saad pag ingon sa Biblia sa ani nga panagna nga ang Israel mga igsuon iyang gipili unya ni ingon niya ang mga nagdagdaog sa Israel muyukbo niya mutindog sila ang mga hari inikakita nila sa Israel mutindog sila og muyukbo sila sa Israel pero unsa gi ani Mang exon sa Israel. Bagyod nga kuan doon ay katumanan ani. Pinadayag tres nuybi. Ang katumanan ani. Mao ang kehela sa Philadelphia. Tanawa ako maghimok maghimo kanila nga iya sa sinaguga ni Satanas. Oo. Nga nag-ingon na sila mga Hudyo oh. bili apan na Hmm. At awa ako maghimo kanila sa pag-anhe Og sa pagsimba at tubangan sa imong mga tiin. Amen. O sa pagkahibalo nga ako na higog makanima. Amen. ni katumanan sa Isayas 49, versikulo 7, nga manindog ang mga hari o muyokbo sila kanimo. Sa Israel ang gisulte. Pero ang Israel, naghulagway sa babae, naghulagway sa kahila, mauni ang katumanan mga Iksuon, ang iglesia or kehela sa Philadelphia. Mao ni ang magdala sa tinuod nga naong sa si Israel ang kehela sa Philadelphia. Ang putli nga Israel mao ni ang kehela sa Philadelphia. Onya ang mga hari muyukbo bisan katong nagclaim nga sila mga Hudyo mga Orthodox ha nagclaim nga sila mga Hudyo apan dili diay ay kung dili sinagoga ni Satanas nganong sinagoga ni Satanas di man mo too kang Misaya Yeshua kinsa may kinsa may nagsulat aning pinadayag si kanan. o sa kamisyanik, nagtuo kang Yeshua Misaya unsa man ning mga Hudyo nga Orthodox di mo too Misaya mo na nagpaka Hudyo apan sinagogang Satanas Manang gingon niya, kanang mga sakop diya sa pondok ni Satanas nga nagpakahudyo. Mga bakakon ka na sila. Nga nung nagpakahudyo. Hudyo lagi. Pero gipasabot ni Apostol Pablo, ang tinuod nga hudyo, dili hudyos panagway. Lamang. Ha? Dili sa dagway lamang, dili sa panagway lamang. Roma 2, 28, 29. Ilista na ninyo. Ang tinuod na hudyo, dili sa panagway lamang kung dili, hudyo gayon sa kasing-kasing. O niya mga Orthodox, nagpakita nga hudyo sila sa dagway. Hudyo sila gitsura. Apa nang ilang kasing-kasing dili hudyo kay ang ilang misaya nga si Yeshua wa nila toohit Ha? Bosan niyo niya. Paduolon ko sila kanimo og paludhon og pasimbahon ko kanimo aron sila mahibalo nga gihigogma ko ikaw. Sa pa ang isayas, 49 B. City ang katumanan mga igsoon anaa sa kehela sa Philadelphia okay sunod nga natawag gikan kang mahalal el si Jared, si Jared. Jared ang meaning sa si Jared is descent to come down sa to pa descent kaliwat to come down sa pagkanaog unya sunod nga anak ni Jared mao si Hanok or Enoch meaning sa hano on, dedicated ha ah? dedicated gipahinungod onya to teach aron sa pagtudlo sa to pa usa ka usa ka nga gipuli ang usa nga gipuli sa walay kaayuhan nga tao, balikan na to gikan kang adam set enos kinan mahalalel yered hanok mo na ni mo gawas nga meaning nga minsay o sa nga gipuli sa walay kayuhan nga tao o nagtukod sa nagsidlak nga kahayag pinaagi sa pag-abot aron sa pagtudlo ha pinaagi sa gipahinungod aron sa pagtudlo mangigso ang sunod nga tao kang hanok maose mito shilak mito shilak meaning sa mito shilak man of the dark a shoot of growth or branch. Sa ato pa, usa ka tao sa udyong, usa ka salingsing, usa nga nga misibol. Atong mabasa na sa na sa Isaias 11:1. Ang hari anong kaliwatan ni David nang sama sa usa ka kahoy nga gitutol. Hmm apan sama nga ang tuod manalingsing mutungha mm. usab ang usab ka bag-ong hari gikan sa daliwatan ni W. Mm. sa topa mo munang meanings mito shellac shoot of growth, or bronze 532

o oh, 33.15 sa Jeremias ng Gihapon. Mm. Okay. Jeremias 23.5 ang, Adonai, ang, ang panahon, panahon na magpili ako matuod, matuod na kaliwat. Ma matuod na kaliwat. Ano Ni David. Amen. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamo oh. o ipatunhay niya ang justisya o katarong sa tibuok oh, daso. Amen. So nagtumbok ya po ni kang Yeshua hamasyak Sa adon ay Yeshua. 33 King C. Ni adto mga adlaw og ni anak na panahon mm. ako ang sa sanga sa pagkamatarong sa mm. pagtubo ng adto ni David. Amen. Og shia, paghukum, o siya mo sa paghukom o pagkamatarong diha sa yupa. Amen. Sin kinsa gitundo? Si Adonai Yeshua lang yapon, mga egso nang gitudlo nini. Siya ang man of the dark, nga usaka sanga, usaka udyong, usaka tao sa udyong, or usaka salingsing, usanga, nga misibol. Si Karayas 3.8 Busa pamatik karon, o huswi nga pangulong pare o kamu iyang kauban ng mga paret mm. na timaibhan oh. sa maayong kaugmaon. Mm. Timanin nga paanhiyon ko ang akong sulubuon na ginganlag ang sanga. Oh, Nitser. Nitser, ang sanga. Mga egsoon. So, mauni ang minsahe Sa Genesis Kapitulo 5, kanang mga ngalan de ay sa mga tao diya nga gipangisgotan, nagtumbok ang minsay anak nagtumbok kang Yeshua misaya na siyang pagkatao ka ng mga ngalan diha mga igsoon sa Genesis Kapitulo 5 munang mo mga, mga orthodox di islam mo to kang Yeshua misaya na naman nila ton eh Wapod sila padaig eh sa Ruach HaKodesh kaya kung ipadaigan pa sila sa Ruach HaKodesh nagtuon pa sila nagtuo pa, pa sila kang Yeshua misaya makasabot sila ni ini di nila pwede ning salikway. Pero tungod lagi sa mga panghitabo, nganong di sila mo kang iswa misaya, tungod lagi kay ilang lockdown pobre manggod. Nagpakatawa manggod ang misaya sa pobre nga pamilya, panday lang ang amahan. oh, unya, sila, di sila mo dawat. Ilang gitan ang oh manggod nga pag anak ni David, kinanglan, harianon. Mamanay ilang panlantaw. Okay, Bersikulo pa sa Sakarya size 12. Og isulti nga to kaniya, mm. nga nagaingon. Sa ingon, nagasulti ang Adonai sa mga panon, nga nagaingon. Mm. At awa ang tao, kagkinsang ngalan mao ang sanga. Amen. og siya motokod sa templo sa Adonai. Amen. Siya ay motokod sa templo sa Adonai. Hmm. Ang masyak, mo ay magtukod sa templo sa Adonai. Manang di pa na matukod ang templo ron, ang third temple nga gipaabot sa mga Hudyo, mga igsoon. kaya ang mas syatya moy magtukod sa templo dito na, na panahon sa millennium. Pagtukod sa third temple, wa di na na mailog kay ang kanang third temple, mga igsoon, ang landong anak nga mensahe katong atabay ni Isaak, si Isaac nagkalot og atabay giilog sa mga Unsa ano to? Kinsay nagilog adto doy? atong ah, atabay ni Isaac ah, mga Gerarites giilog sa mga katoba silang king milik si kan ba milik ah, mga sakop ni abimelech taga oh taga gerar giilog ang atabay gitabunan ang atabay nagrepresent sa unang templo Ikado nga atabay kalot na sad si isaak humayang kalot sa atabay ato na pod sa mga sakop ni Abimelech giilog gitabunan na pong atabay mga bato sa to pa giwagtang lang ya pong atabay nagrepresent sa second temple okay niya ikatso do ang templo naman ang nilabay nga nawala pag abot sa ikatulong higayon nagkalot na pod si Isaac og atabay og didto wala na wala na siya sa muka wala na siya gupda og wala na tabuni ang maong atabay nga gitukod ni sa og kana nagrepresent sa third temple mao na nga ang katumanan nga inigtungha sa masyak sa millennium tokoro niya ang ter temple o gwa na gyoy makabungkag pa niya na mga igsoon sumala sa sa karyas size 12 nga ang masyak mugatokod sa timpol. Sa ato pa siya ang katumanan sa gitag na sa ngalan, sa minsahe sa ngalan ni Metoshela or Mito Shilak, mga egsoon. Humani mito na tao si Limik. Ha? O Limik sa Hebrew, o Lamik sa atong binisaya. A meaning sa Limik, powerful, mighty Powerful slash mighty Gamhanan or gamhanan nga batanon. Muna ang Limik. Sunod, humani Limik na tao si Noak. Ang Noak nagkahulugan og rest kapahulayan or pahulay diha natapos ang kasaysayan sa mga ngalan kay natapos na kapahulayan tungod kay diha kanuak diha niabot ang lunok mga igsuon okay sunod na sa nato na padayonon ang mga anak ni Noah nga si Shem si Ham o si Yipit. O, oh, nindot ni siya, siya mga minsay, mga ekson. Pagkataon ni Noak, nagkahulugan ang Noak o rest or pahulay. Dili kay ang rest ha, dili kay Ang Noak nga nga nagkahulugan o rest, pahulay or, or kapahulayan. Adonay pipila or uban nga mga nagtoo nga ang mitos mahimong magkahulugan nga iyang kama nagkahulugan nga ang iyang kamatayon magadala og paghukom. Doon ay uban na nga pipila mga iksoon nga nagtuo nga ang mitosilak mahimong magkahulugan nga ang iyang kamatayon magdala og paghukom. Sa ato pa, ang usa ka tawo ang kinatibuk-an nga meaning sa Adam, Sheth, Enos, Kenan, Mahalalel, Yered, Hanok, Mitoshelak, Lemek og Noak, ang ang kinatibuk-an nga meaning ani niya ang usa ka tawo nga gipuli sa walay kaayuhan nga tawo og nagtukod sa nagdanag nga kahayag sa Elohim pinaagi sa pag-abot aron pinaagi sa pag-abot o pinaagi sa gipahinungod ha aron sa pagtudlo siya ang sanga nga nagdala sa gamhanan nga kapahulayan. Mauna ang meaning sa kinatibukan or ang iyang kamatayon nagdala sa paghukom o gamhanang kapahulayan. Mauna ang meaning sa upa o sa aning mga ngalan sa Genesis Kapitulo 5, mga Iksoon. Dala sa paghukom. Matot pa, sa ato pa, walay lain. Mao si Adonai Yeshua ang mensahe o kahulugan sa ilang mga ngalan. Sila nagtumbok ni Adonai Yeshua, Hamasya. Ang nangalan nilang Adam, Sheth, Enosh, Kinan, Malal El, Yered, Hanok, Mitoshelak, Lemek, Ognoak, mga egsoon. Ang ilang mga ngalan, nagtumbok kang Adonai Yeshua. Walay lain nga gitumbok ani nila kon mao siya doni Yeshua mao ang mensahe o kahulugan sa ilang mga ngalan akong balikon ang Adam means tao o sakatao, shit substituted gipulihan ang Enos tao human race incurable very sick human race way kayuhan nga kaliwatan way kayuhan nga tao grabe ka masakiton apan Onya kinan position to erect pag panagiya o pag patindog Onya mahalal el praise of god shining light pag pagdaig sa ilohim or nagdanag nga kahayag Onya ang yered descent to come down kaliwat or sa pagkanaog ha nga manaog Onya hanok dedicated gipahinungod aron sa pagtudlo. Onya ang mitosilak tao sa udyong mga igsoon o sa kasalingsing sa sanga nga misibol o gulaylaing gitumbok maugyapon siya doon na Yeshua. Ang limik, powerful mga igsoon, gamhanan gamhanan nga batanon. Onya ang noak race pahulay. Sa ato pa, ang minsay ang usa ka nga gipuli sa walay kayuhan nga tao, o nagtukod sa nagdanag nga kahayag sa iluhim, pinaagi sa pag-abot, pinaagi sa gipahinungod pahinungod, aron sa pagtudlo, kinsaman. Walay lahi, si Adonay Yeshua, ang katumanan. Siya ang sanga nga naggala sa gamhanang kapahulayan, gamhanan nga kapahulayan powerful rest mga igsoon nganuan bisag kong imong klarohon pag abot pagkatao ni nuwak unsay na tabo, pahulay ang kalibutan gikan sa kasalanan kay gilunopan mga igsoon kay nakita sa dunay nga ang tanang tao sa kalibutan ma na hilabihana ka makasasala wa na sa grabe ning sala wa na incurable na sa panahon pa lang ni Enos incurable na ang sala sa tao. Incurable na ang sakit sa tao. Tungod sa sala. So, ang solusyon, lunok. Pahuway ang yuta. Nga naman, nuwak means rest. Pahuway ang yuta. Pahuway sa kasalanan, human lunope. Apan kining tanan nga kahulugan, nagtumbok kang Adonai Yeshua. Ni abot si Adonai Yeshua, nga Osaka, gipahinungod, gididikar, aron sa pagtudlo, siya ang sanga, nga nagdala sa gamhanan ng kapahulayan or ang iyang kamatayon ni Adonai Yeshua ang kamatayon ni Adonai Yeshua maoy nagdala sa paghukom o gamhanang kapahulayan ha muna na mga ang mga mensahe nindot kayo ang mensahe sa Genesis kapitulo 5 niya yan no lang tong gibasa-basa nga way kita mga kristiyano sa basa-basa tas mga ngalan sa mga kasaysayan, sa mga kaliwatan nila ni Adan, nga watay kalabuta, watay kalibutan nga doon na Duna di ay nagpahipi nga mga kahulugan, nga mga minsahe ni anak, mga igsuon. Ha? Ngamupatingaw. Oh, nga mo sa kamatura nga kining tanan na nagna na, na, na di ay daan. Doon na na minsahe ay daan nga naghisgot kang Adonai Yeshua. Orin, na oh, na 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 ang tanang gisulat ni Moises, naghisgot kaniya. Kay bisan ang mga ngalan sa mga tao, nagtumbok mangyapon sa iya. Munang sa Genesis 1-1, ato man discuss ang Genesis 1-1 sa Hebreo, Unya niya, ang to di ay nas mga ngalan, munang siya sa Juan, kung mutuo pa muna ko, toos unta mo kang, kung mutuo <laughs> pa mo kang Moises, mutuo sa punta ka mo kay si Moises, nagsulat, maitungod ka na ko. Nga naman, si Moises ang nagsulat sa Genesis, Genesis nga to si Deuteronomio, si Moises nagsulat na Ang tanan nga gisulat ni Moises, nagsisgot di ay kang Adonai Yeshua. Kay bisan ang mga ngalan sa mga tao, kahulugan ang kahulugan, iya lang yapon. Nagtumong lang na yapon sa iya. Mga naa, mga egsoon niya. Ang sunod na po nato paningkamutan nga may ang ngalan na po sa mga tulok ka anak ni Shem. Ham, ong ni Japheth. Asa ni sila na maingon? O asa ni sila ni adto og unsa ni sila karon mga igsuon nindot kayo ni nga mga pagtulunan nga dili ninyo ni madungog sa ubang mga programa sa mga religious program diya sa radio mga kaigsuonan ko ha May na ko sa ig mga wali pod kay mi tagwalis ubang mga pastor May na man mga tigulang nang gawali paminaw man sa nato pagkawagi na to. Pagkawaginada, mga igsuon why spirito ang ilang pagwali, bahin ng padasig, dasig tas pagpangalagad, kaya ang ginodul ng balik. Ang anaregyod, ang ilang mga pahinumdom, mga igsoon, ang gugma sa ginoo. Matapos na lang ang kalibutan, ang tao walay hibang kaagan sa Biblia. Amen. Ang tao wala masayod sa mensahe na tinuod sa Biblia. Awa gyud, apan salamat sa donay nga pinaagi na, na programa malamdagan mo magisoon makasabot mo unsa di ay kabililhon ang Biblia, unsa di ay ka historical ang Biblia, unsa di ay ka kadakog kalabutan ang Biblia sa atong kinabuhi. Amen. Kung, kung wala, ang Biblia, wa man nada, wa man masabtan. Unya pasangin lang, lang sa uban nga ang Biblia kuno naghatag lag kalibog sa tao, kay ang Biblia gihimong negosyo sa mga tao pang so, eksyon ta magpadala na di magapit apil na ha giguba lang yun ang image sa Biblia gumikan sa mga bakakon ug mga minik nga mga magwawali muna nga nadamay in tao ng image sa Biblia brother Roy gumikan sa mga pastor nga mga pulpul mga pastor nga mga bakakon mga pastor nga mga hinapi mo tong nagubain tao ng image sa Biblia, daghan matang di mo toog Biblia gumikan sa mga nagwali o mga pasto nga nagwali Biblia nga ilang gidaot ang image sa Biblia. Pinaagi sa ilang pagpanapi sa mga tao. Pinaagi sa ilang pagpanglimbong sa mga tao naguba ang imahin sa Biblia. Itausahin mga membro, mga tao nga na-discourage na sa pagtuos Biblia. Ano man, kahit tungod na nakita nila sa kinabuhi sila mga pastor, Oh, nga mga pastoro, nagpadato na lang. Ah, naglumbaan, nagpangilad sa mga tao. Muna nga, nagubain tao ng image sa Biblia, mga iksoon. Ang tinuod nga pulong sa ginoo naguba. Pero kung mamino mo sa among mga programa, padayo na to ni, eh, malamdaga ng inyong unahuna, mabalik ang inyong pagsalig sa Biblia, na ang Biblia nagtudlo gayod sa kamaturan. Amen ha? Ay mo ka mga igsuon. So mga na ang ako madugang pagpadasig kaninyo o paghatag niyo og dugang nga mga kaalam diha sa balang kasulatan. Na ang sunod na hisgutan ang mga kaliwatan na sad ni Shem, ni Ham og ni Yapit. Para mahibalo gid ta mga igsuon ba? kinsa ta? Kang Hamba ka? Kang Yapit ba ka? Kay mura magitong tulo dayon ka mga anak ni Noe ang ni katag sa tibok kalibutan human sa lunop. Amen. No, e mo dayong yung maaninaw, asa ka. Kang hamba ka, kang yapit ba ka, o kang shim ba ka nga kaliwat. Pero paminan ako, daghan yung nga kaliwat ni Ham, nga ni As Pilipinas sad. Daghan sa tigay lang kaliwat ni Ipit, yapit nga ni Apos Pilipinas, o mas daghan gorong kaliwat sa ni Shem, nga ni Asad sa Pilipinas. Pero ato lang klarohon unya ang history, kung kay sa kadugang panahon do na magyung kaliwat ni Ham nga tuwa dito nanganhe magyapos Pilipinas ang uban ana ah, ra ang tao sigig tabok-tabok ang tao mawita ko tong susihon do bisan sa ato ganing kagamay sa atong nasod Pilipinas ang mga taga Bohol sos, daghan nga historia ang taga Bohol nga abot og Russia taga Bohol to anas Alaska taga Bohol pero pag manguli buhol mamauli pero to anas Alaska to anas sa laing-laing mga nasod nga abot ang mga Cebuano mausad mga igsuon So na sa dang nahitabo sa mga kaliwat ni Ham nga napatla agyapon sa tibo kalibutan. Okay, wala naman da igong panahon alang sa atong pagpadayon mga igsoon. Uh, Mag-auhago kaninyo pag sa pag-ampo sa makajot. Bishem Adonai, Yeshua Hamoshiach. Salamat kayo, Adonai. Sa kaalam mo kay Balong, yung magyatag ka na mo, din sa kahanginan. Pinaagin ining balaan ng kasulatan, nga among isaysay, diya sa Genesis, Kapitulo 5, ang mga ngalan sa mga tao, diya sa kaliwatan ni Adam, nga nagtumbok diay. ay, kanimo, Adonai, Yeshua Hamoshiach, nga magdalag kaayuhan sa mga tao, o magdalag pahulay sa mga tao, kaming umangka ang tanan, ngagkapuyan, o gikapuyan, Bukatan mo duol kanam kanimo og makabaton og pahulay Bosa adunay iswa hinaot ikaw magpanalangin kanilang kanan sa ngalan nimo adunay iswa hamosyak amen og kay wala na kita igong panahon kini ang inyong ubos nga alagad sa kanginan brother Gedeon Silva kauban sa tong brother Roy Celeste og sa akong mahal anak Chet Ginor Silva Manamili itong sabi tanan sa paingon ng bulaan ng tao na magasusi sa bulan kasulatan, magatuog, magtumani ni inihangtod sa sanong higayon sa samang taknaog sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baro ka ba bishim, Adonai? Dalay ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom. Tulo na